Oh, hello ma'am. Oh, din ako sa inyong area. Oo. Dora inyo ha dire? Oo, sige. Kaya ako ihatod diha. Sige ma'am. Oo. Oh, ma'am. Oh, tulong dia inyo ma'am. Oh, sige. Sige. Dong. Kailan ka ni Marjorie's? Nara dito tayo, magalan. Kana? Oh, kana. Oh, sige. Salamat dong ha. Oh. Ayo. Ayo. Oh, ya, kadali lang niya ha. Ikaw ba si Marjorie's? Oh, Oh. anong parcel? Kadali lang niya ha. Oh, na mong order dire oh. Ay, ya, Oh. sensya na kaya. Oh. Hala, Naman. baga man kaayo ya. Unsa man ni? Ano na imong order? Cellphone man akong i-order pero dako ba ni kartona ni? Ako sa abrihan. Ay, sa Tanaw abrihan. sa ako ni kung unsa cellphone ba Ayaw. jud ni kay di ba Bayad bayad tug dako niya pagkahuman inani ra ang Ayaw. ako madali. Ayaw, ma'am. Bayari daan. Ako'y madaot Ano ana. ka bayad? Oh, Bayaran ta ka. unya na. Tanaw sa ako daan. Kabalo ba ko mga riders karon kay grabe kay mang mudos. Ay pagingana. Sa panginana. Eh, ano kay ako'y makakuha na sa Dili oy. ako ang amo. O kung din. Ayaw ba? Ano ka naman? Ayaw nga ako ang order. Order na yun nimo. Gani ni am Bayaran sa na nimo. oh, daan ko palagi. Sobra naman ka, ma'am. Oh. Bayaran nimo na, ma'am. Unsa may cellphone ani? Oh, kuha na ko gabi di ko kabalo kung cellphone ba dili tanawa. Di na cellphone. Ikaw raman ko nagakuha na hatod na si mong ma'am. Oh, Ay ko nga na, ma'am. sige hatod. Kag isang taon na ko na imong naon mo karon naghatod-hatod ka ginag. Ako order cellphone may tagaan ko mo karton. Ha? Marama jud ko ngay gira ka ha? Ko nga na, ma'am. Ikaw ra ko naghatod na. Tigong ka. Kulang bitaw, ma'am. Hindi ka manikas pa ka sa kuha. Kung may makakuha sa kuha nga akong trabaho. Hawa bi hawa. Oh, nya ako pakala na. Dala na. Bukoy labot. Dala na. Tarong, ma'am, ha. Tarong ang pagtarong kami pagtarong mga kasal kay mo. Ikasan ikaw raman ko Pamudos kay mo sige mo pamudos ang mga kuan. Oh, ikaw dali ra ko balik ito. nagkuha ani. Ikaw bayad. Naghatod na si mo, ha. Ang bayad ako ha. Karton man na. Sobrahan mo, ma'am. Sobra. Ano ito? Buwan ako magyapon kay buot. Manikas gapon ka. Nikas. Kabahan to kung gaba. Ito ba, ma'am? Kay ikaw raman ko naghatod ani, ma'am. Ikaw naghatod ako nito. Sige pa akong tanungan karon. Ito po, kumplito man ko, ma'am. Kumplito ko, ma'am. Sige, ma'am. Salamat lang. Visit. Silpo atong order mo tagaan tag karton.